Maayong adlaw mga bata. Karong adlaw atong tun-an ang kolor tapul. Kolor tapul. Mao kini ang kolor tapul. Kanhi mga hulagway nga kolor tapul. Kolor tapul. Unsa ganini nga kolor? Kolor tapul. Or kung sa English, gitawag nato kini siya nga purple or violet. Purple or violet. Sa atong pinulungan, tawgon nato kini siya nga kolor tapul. Kolor tapul. Kolor tapul or kung sa English, color purple or violet. Mao kini siya ang mga hulagway sa mga tapul. Kolor tapul. Kini, aduna ako nganhi usa ka hulagway. Unsa ka ni nga hulagway? Usa ka kwintas. Kwintas nga tapul. Kwintas nga tapul. Sunod nato nga hulagway kini siya. Usa ka sandal. Sandal nga tapul. Sandal nga tapul. Hulagway kini siya. Gulay, makaon. Usa ka ni? Talong, very good. Talong nga tapul. Talong nga tapul. Sunod nato nga hulagway, usa kini ka prutas. Ubas. Ubas nga tapul. Ubas nga tapul. Sunod nato nga hulagway, usa kini ka kalo. Kalo nga tapul. Kalo nga tapul. Sunod nato nga hulagway kini siya. Ganahan gani mo og tagaan mo og ingon di ani. Kini usa ka regalo. Regalo nga tapul. Regalo nga tapul. Sunod nato nga hulagway, makita kini sa dagat. Unsa ka ni? Bukya. Bukya nga tapul. Bukya nga tapul. Sunod nato nga hulagway kini siya. Naagihapon ni siya sa dagat. Nya makaon. Gitawag ni nato siya nga kugita. Kugita or kung sa English, octopus. Octopus or kugita. Kugita nga tapul. Kugita nga tapul. Sunod nato nga hulagway kini siya. Butang ni sa kamot. Guantes. Guantes nga tapul. Guantes nga tapul. Sunod nato nga hulagway kini siya. Suoton ni siya sa mga babae. Babaye. Sa kini ka sinina. Sinina nga tapul. Sinina nga tapul. Sunod nato nga hulagway kini siya. Unsa ka ni? Botones. Botones nga tapul. Botones nga tapul. Kini siya, naamo di ani. Kung ganini pag mo ngadto sa eskwelahan, kini siya kay bag. Bag nga tapul. Bag nga tapul. Kini sunod nato nga hulagway. Usa kini ka
tsinelas. Tsinelas nga tapol. Tsinelas nga tapol. Unsa nga kolor ang atong gihisgutan? Unsa nga kolor ang atong gihisgutan? Hala, kinsa ka to ang naminaw be? Unsa man to ang kolor nga atong gihisgutan karon? Kolor nga tapol. Very good. Kolor nga tapol. Asa dinhi ang kolor tapol? Asa dinhi ang kolor tapol? Sige na nga ri hulagway si ma'am. Kana siya. Asa kaha dinhi sa duha ang kolor nga tapol? Kini or kire? Sige daw be. Okay, very good. Kini siya ang kolor nga tapol. Kining usa kolor nga dalag. Kini kolor dalag. Kini kolor tapol. Asa dinhi ang kolor tapol? Asa dinhi ang color tapol or color purple or violet? Okay. Ang hulagway mao kini. Asa ka dinhi sa ilang duha ang color tapol? Kini bang adlaw or kining bag? Asa ka dinha? Very good. Ang bag. Ang bag ang color tapol. Asa dinhi ang color tapol? Okay, mao kini ang atong hulagway. Kini, ang baki bakaha or kining bukya. Asa dinha ang color tapol? Very good. Kining bukya. Ang bukya kay color tapol or color violet. Asa dinhi ang color tapol? Asa dinhi ang color tapol? Kiribang kalo or kiring bola? Asa dinhi sa ilang duha ang color tapol? Very good. Ang kalo. Ang kalo, mao kini siya ang color tapol. Ang bola, color orange. Asa dinhi ang color tapol? Naanganhi mga hayop or mga mananap. Asa ka dinhi sa ilang tulo ang color tapol? Very good. Kining elepante ang color tapol. Asa dinhi ang color tapol? Giasa ka dinhi sa ilang tulo ang color tapol? Very good. Kini siya. Moni ang color nga tapol. Asa dinhi ang color tapol? Asa ka dinhi sa tulo ang color tapol? Okay, kini siya. Mao kini ang color nga tapol. Unsa ganito ang color nga atong gihisgutan karon? Color nga tapol. Color nga tapol. Mao kini ang color nga tapol. Nang hinaot ko nga aduna kamoy nakatunan, daghang salamat.